Karon pa lang nagtan-aw ko ninyo, maklaro na gyud nga Kwaresma na. Tanawang inyo mga naong, kanang naghuwat na mo ba nga, ayay, puasa na sad, Merkulis na, Birnis na sad, or na ba kayo uban ninyo nga, wa pa siguro kaligo hangtod karon kay gusto ninyo ipakita inyong badli sa inyong ulo, ang ashes nga gi-impose sa inyong forehead. Pero you see, brothers and sisters, when Lent comes, our mindset, our disposition automatically shift into the usual view about Lent, which is about sin, about remorse, about rejection, about fasting, no? Kung nakabantay mo sa tinud-anay lang, with all honesty, kitang tanan, bukat paminaw, di ba? Bukat paminaw. Ganun man, medyo negative ang dating diri sa atua, no? Remorse, paghinulsol, pagkabugata dadon. Mao na nga kamo, tigtan-aw na ko sa inyong naong, Kwaresma na jud. Di mo kakaog baboy. Nya, ang uban ninyo, mapugos siguro maghatag ngadto sa uban, kay almsgiving lagi. Pero, for this Mass, I would like to suggest to you, brothers and sisters, through the Gospel, why not, I'll give you another alternative view about Lent. Another view nga, dili siya negative, dragging, nga bukat kay ta nga magpasan sa atua nga magpadayon sa inyong journey sa Lent. But this is something positive, I hope. Og if you bring and then carry this disposition with you, hopefully, lahi sa inyong paglantaw sa Kwaresma. The Gospel today, for this Ash Wednesday, tells us, Jesus reminds us a very important message of what is Lent. And Lent, remember everyone, is getting attracted back to God and not getting the attraction of people back to us. Lent, remember everyone, is drawing our attention, our desire back to God and not drawing the attention and the desire of people back to us. So the very idea is all about attraction. It's not something about remorse, about sin, but tan-awon ko na ito ng idea, mga igsuon, about attraction, about Lent. Di ba kung magunahon na gani kag attraction, makunahon na din ka sa imuhang crush, makunahon na ka sa imuhang naibgan, makunahon na ka sa imuhang idol. Unsa may common views dayon? Attraction gani, ma-attract gani kag usa ka tawo. Ganahan ka nga makigsulti niya. No? Ma-attract gani kag usa ka tawo. Dili lang number niya ang imuhang pangayoon, dili lang ang Facebook account, ang Messenger account. Ganahan sad ka nga masuon sa niya nimo ang iyahang perfume, ang iyahang hairstyle, ang iyahang paagi, iyahang lifestyle, ma-imbibe sa nimo kung maganahan kag samot sa usa ka tawo. Kung maganahan ka, ma-attract ka sa usa ka tawo, you cannot but fall in love with him, with her, di ba? So let us view Lent in this angle, in this perspective, brothers and sisters. Sa Ebanghelyo, gi-criticize ni Kristo ang mga tao. He did not criticize the external righteous acts of deeds of people. Okay man ang mag-ampo ka, okay na nga mag-fasting ka, okay na nga mag-almsgiving ka, but do not be like the hypocrites. Nga, ang ilahang attraction
It's not towards God, but they want people, mo ni ang hipokrito. They want people nga sa ilang pag-ampo, sa ilahang pag-fasting, sa ilahang pag-almsgiving. Gusto nila nga ang attraction dili padung sa Ginoo, but the attraction will go back to them. Mo ni ang gi-criticize ni Kristo nga may kay mo sa external, pero sa internal ninyo hugaw day kaayo mo intention. Moro sad na mga igsuon nga naamoy mga amigo-amiga, gwapo kaayo, gwapa kaayo. Pero inigduol ninyo muramog makuyapan sa kabaho sa gininhawa. Namin ana nga mga amiga, moro sad dagin ana, limpyo kitan-aon sa gawas ba? Pero inigsud nimo sa kwarto. Nagkayamukat ang agi. Gwapa kaayo. Gwapo kaayo, humot kaayo, hapsay kay tan-aon. But Jesus in the gospel tells us, your external religious deeds do not guarantee that they are pleasing to God. Muni ang season of Lent, mga igsuon, it's not the attraction of people coming back to us, but it is us getting attracted back to God. It is us drawing our attention, our desire back to God. Prayer, almsgiving, and fasting, these are the basic examples that will bring us closer to Him. Tanawo na to ha. When you pray, you are drawn into a relationship with God. You are getting attracted into a relationship with God. When you fast, you are getting attracted to the source, not just the goods of this earth, but the source of the goods of all the pleasures dinhi sa kalibutan. Asa man piliun nimo? Ang dinhira sa kalibutan or ang source gyud sa tanan nga nindot sa kalibutan? Adto jud kaniya syempre. Mao na ang fasting, almsgiving, charity. When you do this, you are getting drawn into the source of love. Nga, kung unsa siya nga klase nga Ginoo, mahibungsag ka nga, mahimo sa ka nga loving nga tao. And mind you, this is the common nga sayop sa datong tanan. Ug daghan kong madunggan sa ani. Kaning prayer, fasting, and almsgiving, all these three should go together. Do not separate them or dichotomize sa nimong tulo or i-trichotomize ba. Muana mo ang uban, ayay, wala ko kaampo rong adlaw. Bawi lang ko sa kuan fasting. Panlitan karong Miyerkules, no? Puasa man ni. Muana din mo nga, lami ay ka og larsyan, oy. Lami man kay tuslubuwa, padre. Kanang tuslubuwa lang ko nya. Mubawi lang ko sa ampo, mubuhog lang kog dakos kolekta. Okay ra na inana, mga igsuon? Ha? Mubawi lang ka, waka kahatag. Bawi lang ko sa ampoy, muluhod lang ko. Unya, gikan sa pultahan, simbahan, padong diri. Kaon lang kurog baboy, kaon lang kurog lami, nindot. Kumuuni ang utong disposition, ang mindset nato, wasa tay kalainan mga igsuon nga, mahimo sa tang hipokrito. But when you see these three in the perspective of attraction, mausab ang imuhang panglantaw. Tanawa, kung magampo ka, makabantay ka nga mas maduol ka sa imuhang relasyon sa Ginoo. Kung maduol ang imuhang relasyon sa Ginoo, makamao kang mo-control sa imuhang appetites. Kay nganuman, makarealize man ka nga mupugong ko ani kay dara ang source sa maayo, mao ni ang source sa tanan nga nindot. Unya, kung makaamgo ka nga kamao kang mupugong kay mas naduol ka sa imuhang gihigugma, which is God, makabantay sad ka nga you become more concerned towards others. You become more charitable towards others. Kay nungdum ko nga nagfeeding me, Kwaresma sa to. Dinhi sa syudad, seminaryo mi, nami sa seminaryo, street children, tagaan na mo Jollibee. Pero dili to Miyerkules sa Badlis ha. Di sa to Biyernes kay abstinence man ning Biyernes.
Hatag mi street children. Tapok ang mga bata. And then there was one kid, 6, 7 years old, nga simple kayo, nga bata, lalaki, nga mubo siya kayo sa tanan, mga igsuon. Tagaan na mo chicken joy o spaghetti. Paghuman sa panguros, sus ang tanan, pagkaaligriha, magdungag pangaon, daplin sa karsada, dira mi sa ato sa May Jones. Pero nay usa ka bata ba nga maugi nakakatch akong attention. Wa niya hutda ang iyang chicken joy. Nya nagbilin siya sa iyang spaghetti. Katunga ra gyud. As in tunga gyud sa chicken joy, sa drumstick ug sa spaghetti. Giduol jud nako siya. 6 years old, 7 years old. Dudong, way lami ang Jollibee. Lami man kayo, kuya. Ngano wa man imuhot da nga lami man kaha. Kibaw mo ang tubag niya, even until now, it is etched deep inside sa akong kasing-kasing. Ug gusto na akong i-share ninyong tanan, labi na sa mga dagko. Dili lang sa mga kabataan. Nganong wa man imuhot da imong Jollibee nga lami man. Dingon ra gid siya no. Lami man kay kuya pero gusto lang nako nga makatilaw sad ang ako ang manghod sa natilawan nako nga lami sa Jollibee, sa Chicken Joy ug sa spaghetti. Katura, paghuman niya, amuman ato, niuli ko sa seminaryo, niingon ra jud ko, sana all. How I wish there are still kids like him. How I wish there are still people like him. And that is as simple as that gesture, brothers and sisters. That is the spirit of Lent. Getting drawn, not the attraction of others towards yourselves, towards ourselves, but getting drawn back to God. Getting attracted back to God and not getting the attraction of people back to ourselves. So karon, as we begin the season of Lent, sa uban ninyo nga wala pa nabadlisan, as this ashes imposed on your head will signify our mortality and our impurity, let it also remind us of what really Lent is all about. Do not just focus on sin, remorse, or other nga bugat kayo negative. But I strongly suggest, let's just take a look at another perspective, which is attraction. To all of you who are here, let us pray for a meaningful Lent, or should I say, brothers and sisters, have a meaningful season of attraction. Amen. Let us now proceed with the